Maayong hapon kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholngan City. Hinaut pa unta nga ang Ginoo magauban kaninyo karon. Sa ako diri busy kaayo. Apan dako na akong kalipay nga makauban-uban kaninyo karon. So sa walay paglangay-langay atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Magaampo kita. Among amahan nga langit nun nga mo'y gabuhat sa yuta og sa langit. Nagahangyo ako Ginoo nga hinaot pa unta nga imong bantayan ang among mga amigo, mga kaila dina sa sulod sa BJMP. Nagahangyo usab ako Ginoo nga imong bantayan ang ilang mga pamilya nga wala dina karon. Ang ilang asawa, ilang mga anak, Ginoo, ilang mga igsuon imong untang bantayan sila. Nagaampo usab ako nga imong bantayan ang mga nagtrabaho sa sulod sa BJMP, Lord. Hinaot pa tang magauban ka kanila. Lord, nagaampo ako nga imong presensya magauban dinha. Nagaampo usab ako nga imo kaming tabangan sa among pagtuon. Dili lang nga among mahibaw-an sa huna-huna kung dili sa among kasing-kasing usab. Nagahangyo kami nga ang Espiritu Santo maoy magdumala karon. Hinaot po nga ang espada sa Espiritu Santo may mutusok sa among kasing-kasing. Kining tanan among gihalad o gihangyo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Agoy! Mga kaigsuunan. Naibalo ko nga wala mo mahadlok. Pero atong mahibawan ngano nga nagpakita ko espada. Dili ko mantigong mo espada. Pero mantigo kong modula og tennis. Dili espada kundi tennis racket. Bola sa tennis ang akong igon. So magsugod kita. Unsa may itong nabawan sa usang leksyon nato sa kapitulo 18. Kabalo mo mga kaigsuunan nga ang Juan hanto lang ni sa kapitulo 21. So karon kapitulo 19, so tulo na lang kapitulo para mohuman ang atong libro nga Juan. So nagpasalamat ako sa Ginoo nga kamo miuban gihapon. Atong mahibaw-an nga kini ang pinakakatapusan nga gabii sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kauban niya ang mga disipulo. Daghang kitang nahibaw-an mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mao nay tuyo ni Juan. Ang tuyo niya nga gisulat niya aron nga mahibaw nato nga si Jesus ang Misaya, siya ang manluluwas. Nga pinaagi sa atong pagtuo kaniya, makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. Murag ang hong ubo na wala nagjutay. So magsugod na ta sa kapitulo 18. Versikulo 1. Nana mo din ha mga kaigsuunan. Nakita nako sa mga pictures nga kamo excited, delighted o seryoso kamong nagtuon kay makita nako sa picture nga kamo nag-abri sa inyong Bible. Kini nakahatag og dakong kalipay nako. Kamo dili lang kamo ang naminaw dinhi. Kundi ang among nami mga parentes sa Europe naminaw,
mga amigo namo diri, mga pamilya namo diri naminaw, mga kaila namo sa USA naminaw, uban sa Cebu naminaw. So, dili lang kamo ang napanalanginan. Magsugod na kita sa Kapitulo 18, versikulo 1. Human si Jesus makapamulong ni ini. Katong iyang panamilit, katong iyang pag-ampo dito sa Gethsemane. Pagkahuman dito, mitabok siya sa sapa sa Kedron, kuyog sa iyang mga tinunan. Niadtong dapita, may usa ka tanaman nga misulod ni ini si Jesus og ang iyang mga tinunan. Muhunong sa tani og gamay. Sa kining Kedron, sa ubos ni sa dito sa templo, sa ubos ni siya. O sa unang panahon sa 2000 na katuig karon, dinay tubig nga murag sapa nga miagi ani. Karong panahon na mala na kayo. Pero adunay sapa nga miagi dinhi. Og ang pinaka-interesting kaayo kay kining adlaw, kining sa manahon na maoy pag-celebrate nila sa Passover, sa pag-agi sa anghel sa kamatayon nga naluwas ang mga Hebreano, naluwas ang mga Hudiyo sa ato nang nahibawan. Og sa duha ka adlaw, Huwebes, Biyernes, magsugod na sila og katay sa mga karnero nga ilang ihalad. Ilang ihalad ang karnero aron nga matabunan ang ilang sala. Mao ni kada tuig mao ni ilang himuon nga matabunan ang sala. So miingon si usa sa mga historian, miingon nga sa ubang mga Passover sa pagsaylo dinay 256,256 kalibo nga karnero nga ilang ihawon para ilang ihalad. Mao na isulti ni Josephus. So sa kadaghan sa karnero, ang mga dugo moagi dito sa Kedron River, sa sapa sa Kedron. So tingali sa pag-agi ni Jesus didto sa Kedron, nakita niya ni mga dugo nga miagi didto. Kay bulo usab si Jesus nga sa sunod nga adlaw pagkabuntag ni ana, ang iyang dugo ang moagas didto sa Kalbaryo. Ang 256 kalibo nga karnero nga ihalad sa templo dili makapawala sa sala. Apan usa ka kompleto nga tawo, kompleto nga Ginoo, mao'y makapawala sa sala. So, that is very interesting. Si Judas ang nagbudhi kaniya. Di ba ang ubang mga tao kung masuko, Judas man ka? So, popular kayo ang pangalan nga Judas. Siguro, sa Pilipinas, wala pa ko makadungog nga ang ngalan sa bata, Judas. Si Judas ang nagbudhi kaniya. Nakatultol ni ining dapita kay si Jesus og ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. So kabalo si Judas nga si Jesus tua didto karong gabi na. Og siya makakwarta na usab. Imagine huna-una nga gibaylo lang ni Judas ang kinabuhi ni Jesus og sa gamay nga kwarta. Bosa miadto si Judas sa tanaman kuyog sa usa ka panun sa mga Romanhong sundalo. Nahibalo ba mo nga sa original nga translation sa Grego, dili ko matigo Grego, dili ko magtudlo, pero ang original mingon nga 600 ka mga sundalo nga miuban ni Judas. Plus sa mga security guard pa dinha sa templo. So 600 ang mudakop ni Jesus. Mikuyog usab ang pipila ka mga gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga parisiyo.
Kay bulo natag unsa ni mga pare didto og ang Parisiyo. Ato na nang gitunan. Sangkap silang mga hinagiban. Siguro naa sila'y espada, mga bangkaw, mga pana, mga parol ug mga sulo. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila og miingon. Kinsay inyong gipangita? Niining versikulo 4 unsa may pulo nga importanteng atong tan-awon. Si Jesus nga nasayod sa tanan. Ang kiniaya ni Jesus, mahibawa niya ang tanan. Mao nay kinaaya sa Ginoong Amahan. Ang kinaaya sa Ginoong Amahan ug ni Jesus pareha. Nahibalo siya sa tanan, nahibalo siya nimo, nahibalo siya sa ako, nahibalo siya unsay sulod sa inyong kasing-kasing, sulod sa huna-una. Dili ba katungo sa kababae nga 5 ang bana ug may mga boyfriends pa. Nahibalo siya. So mingon siya, si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya. Mitagbo kanila og miingon, kinsay inyong gipangita? So si Jesus, kay balo ba mo? Posible nga sa layo pa ning more than 600 ka mga sundalo nga naay sulo. Siguro sa layo pa makita na nila. Kay naa mo sila sa bungtod. Wala mo dalagan si Jesus. Kay mao man iyang destiny. Wala siya mo dalagan, wala siya mahadlok. Kung ako o ikaw pa, siguro mudalagan nata, mutago nata. Apan si Jesus, wala mahadlok. Iyang gipungutana, kinsa inyong gipangita? Sila mitubag, si Jesus, nga taga Nazareth. Ako siya. Ako siya miingon. Si Judas ang nagburi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Versikulo 6, sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, miatras sila og nangatumba. Ngano man siguro nga kining sobra sa 600 ka sundalo sa dihang nadungog nila ang ngalan nga miingon si Jesus nga ako, nangatumba sila. Unsa may naa ni Jesus nga mga tumba man sila sa pagkadungog lang sa ilang ngalan. Dako usab nga posibilidad nga kini silang mga tawhana nakadungog may tungod ni Jesus. Posible nga nakadungog sila nga si Jesus gibuhi ni ang patay. Gihatagan niya og mata ang tawo nga dili makakita. Ang bakol, iyang gipalakaw. Ang sobra sa 10,000 ka tawo, iyang gipakaon. Unsa pa may uban. Ang unos, ang bagyo, iyang gipahunong. Milakaw siya sa tubig. Nabalo sila ana. Og sa dihang dakpon unta nila si Jesus dito sa templo, dali lang nawala. So, sa pagkadungog nila, posible nga kining Romano nga mga sundalo, wala makakita ni Jesus. Pero nakadungog lang sila. So, sa tingog lang ni Jesus, nga ako, natumba na sila. Dili ba mag-remind ako, magpahinumdum kanimo, nga kining pulong ako, gikan ni sa dihang si Moises, nakipag-istorya sa atong Ginoo, nakipag-istorya ni Jehovah. Mao'y ilang ngalan sa unang panahon. Jehovah nakipag-istorya. Nangutana si Moises, kung mangutana sila kung kinsay nagpadala kanako, unsa may akong itubag. Mingon ang Ginoo, ako mao ako. Mao ni gigamit karon sa atong Ginoong Hesukristo, ako. Kung kinsa tong gasulti dito nga nakikistorya ni Moises, Jehovah,
mao na si Jesus. Iyang gigamit ang pulong nga ako. Ang buti pasabot, wala ko'y sinugdanan, wala ko'y katapusan, walay gahimo nako. Mao nang sila nahadlok na tumba sa ngalan lang sa atong Ginoong Kristo. Aduna ba'y tao sa giyulngan ng mga makaingon anak? Wala. Versikulo 8. Giinan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. Ayaw ninyo hilabti kining mga disipulo. Wala sila ilabot. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Onya si Simon Pedro nga may espada. Adunay espada si Simon Pedro. Unsa may gihimo ni Simon Pedro? Kinsa man ni si Simon Pedro di ay? Kiniya siya mao si San Pedro. Simon, ang iyang amahan si Simon. Sa Bible, wala mingon nga santo siya. Pero ato na lang tawgon nga San Pedro. Mao ni si San Pedro. Kauban ni Jesus. Unsa may gihimo ni San Pedro? Milanit sa espadas, may espada si San Pedro. Milanit ni ini og gitigbas. Og gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pare. Og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Dalunggan ang naigo. So, og ang ngalan si Malco ang ngalan sa ulipon. Unsa may nakaon ni San Pedro nga milanit man siya og espada nga wala dili man siya sundalo, mangingisda man lang siya, maayo siyang bugsay, maayo siyang mubugsay sa sakayan, apan dili siya maantigo sa espada. Nabuang ba si San Pedro nga adunay 600 ka mga sundalo o gusto siyang proteksyon niya ang atong Ginoong Kristo? Mao na iyang gusto. Dili ba sa nanihapon sila sa dihang si Jesus miingon nga ako magpakamatay na. Unsa may sulti ni Pedro? Dili na mahitabo, ako magpakamatay kanimo. Mao nang si Pedro, mao na ang gihimo. Isog siya kaayo. Ako isog ko. Kung dili ko maligo, isog ang akong baho. So, wala maigo ang ulo. Kundi nakalikay siguro o posibleng na nahawiran sa atong Ginoong Kristo, so dalunggan ang naigo. O atong mabasa sa ubang sinulat nga gipunit ni Jesus ang dalunggan o iyang gibutang, iyang giuli. Walay na itabo. Walay na itabo sa dalunggan. Versikulo 11, miingon si Jesus kang Pedro, isakob ang imong espada. Espada nimo isauli. Wala malipay si Jesus ni San Pedro. Nganuman, miingon siya, nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unsa may imong pagtuo, Pedro, nga ang akong destiny, ang akong palad, nga ako gipadala dinhi aron nga magpakamatay sa Kalbaryo, imo ba nang hunungon? Mao ba nay imong himuon nga dili ako magpakamatay? Mao nay tuyo ni nga mianhi dinhi. Iyang ginan si Pedro. Ang bot usab nga ipasabot ni Jesus nga kung aduna kitay problema, dili nato sa espada, dili sa pusil, dili sa uban nga masulbad ang problema. Ang espada, ang pusil, ang sundang dili makasulbad sa problema.
Ang Ginoo lang makasulbad sa problema. Mao nay gitulo sa atong Ginoong Kristo. Versikulo 11, miingon si okay. Versikulo 12 nata. Unya gidakop si Jesus og gigapos sa mga Romanhong sundalo ug sa ilang kapitan ug sa mga gwardiyang Hudiyo. So nagpadala si Jesus. Kini gabi na, doon lang kadlawon siguro. Gidala nila si Jesus una ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caifás. Si Caifás mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Apan tungod kay gikuha sa mga Romano ang pagkapari gikan ni Anas, kay gahiw ulos Anas, o gihatag niya ni Caifás. So pero ang mga tao girespetar gyapon nila ang former high priest. Versikulo 14, si Caifás mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Versikulo 15. Si Simon Pedro, si San Pedro, og laeng usa ka tinun-an misunod kang Hesus. So duha ka tinun-an, si San Pedro og si Juan wala niya gisulti kung kinsalan. Mingo lang siyang mingon siya ang laing tinun-an ang giingon niya. Apan ang ubang mga Bible scholars miingon nga si Juan. Siya ang uban didto. Silang duha. Apan wala miingon si Juan nga ako ni. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Hesus dito sa pag-imbestigar. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa mikuyog siya kang Hesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugaran sa balay sa pangulong pari. So kini ang investigasyon na. Investigasyon sa kaso nga ilang gitunlod ni Hesus. So ang nag-investigar ang si Anas. Pero unsa man ning klaseng hustisya nga ang hustisya nila sa unang panahon kinahanglan adlaw ang hustisya. Dili gabi, dili tago. Bisag sa ato adina walay hustisya nga gabi adlaw. Nga naman ila maning gihimo dayon, ila maning gipadalian ang hustisya. Kay dili nila gusto nga ang mga tao, mga hoy-puloy, nga mga sympathizers sa atong Ginoong Hesukristo mahibalo. Kundili dako kayong riot. Mo nang isekreto lang nila para pagkabuntag mahibaw na nila nga patay na si Jesus. So mao ni gi-magic nila ang investigasyon. Versikulo 16. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laeng tinun-an atong ingnon nga si Juan nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babaye nga nagbantay sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babaye nga nagbantay sa ganghaan miingon kang San Pedro. Dili ba usa ka man sa mga tinun-an niya ng tawhana? Dili oy. Mitubag si Pedro. Tugnaw katong panahuna. Busa ang mga sulugoon o mga gwardiya naghaling og kalayo, ginamit ang uling o nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab. Pareha sa amo karon, September magsugod nagbugnaw. So mag-jacket na mi. Pero ang nahitabo dito mga Marso siguro ni. Si Jesus gisukit-sukit sa pangulong pari. Adunay gyapoy laing nga investigasyon. Unya gipangutan na si Jesus sa pangulong pari. May tungod sa iyang mga tinun-an o sa iyang mga pagtulunan. So giimbestiga siya unsa may imong gitudlo. Kinsa man imong nga tinun-an, mga rebelde ba ni sila?
Ang mga tinunan ni Jesus, mga mangingisda, mantigo lang ni silang mamasol. O ang gitulo ni Jesus mao ang pulong sa Ginoo. So giimbestiga siya. Si Jesus mitubag sa versikulo 20. Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa sinagoga o sa templo. Wala ako misulti sa tago. Ingon siya ang akong sermon sa mga simbahan o sa simbahan o sa templo, open. Tanan makadungog. Walay sikreto. Mingon si Jesus sa 21, busa, ngano nangutana ka pa man kanako? Mao'y pangutana ang taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. Ang buot na ipasabot, kanang inyong accusation, magpagawa mo og witness. Kinsa may nakakita? Kinsay nakadungog? Kinsa man yung mga tawhana, ipakita karon dinhi. Si Jesus nebalo nga mao gyunay tinuod nga hustisya. Adunay witness o adunay mga ebidensya. 22. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa ka gwardiya o giingnan. Nganong nakaako ka pagsultig ingon niini sa Pangulong Pare? Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ania dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako? Ang buot ipasabot, wala mo'y ebidensya. Wala mo'y witness nga ipakita. Nganong gisagpa mo man ako? Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifás, ang Pangulong Pare. 25. Sa laing bahin, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban mingon kaniya, dili ba usa ka man sa mga tinunan ni anang tawhana? Apan milimod si San Pedro. Dili oy. Unya sa versikulo 26, unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pare nga paryente sa tawo nga giputlan ni Pedro og dalungan nangutana. Dili ba ikaw man katong akong nakitaan uban kiniya dito sa tanaman? Og si Pedro na usab, dili. Og diha-diha may mitok tugaok nga manok. Siguro sakit kaayo ni sa kasing-kasing ni Pedro nga iyang gilimod ang atong Ginoo. Kay giing naman siya sa Ginoo. Sa nangaon sila, Pedro, kalma ka lang. Kay sa dili pa mo sa pagtuktugaw sa manok, sa ikatulunga pagtuktugaw, imo akong ilimod. Nahinumduman ni Pedro nga nakaibulo ang atong Ginoong Jesucristo nga ilimod niya unsa man sila kasakit sa iyang kasing-kasing. Nga siya napandol sa iyang pagtuo, sa iyang pagsalig ni Jesus. Kitang tanan mag-amping kita nga atong sabayon si San Pedro. Kay ikaw ug ako usab mapandol kita sa kinabuhi. Walay perfecto kanato. Apan si Pedro, kay baluba mo, pagkamatay ni Jesus, pagka 40 ka adlaw, si Pedro nagsermon. 3,000 katao ang naluwas. Ang mito ni Jesus. Dito siya nagsermon sa templo, wala na siya mahadlok. Tungod kay nakadawat na sila sa Espiritu Santo. So mag-amping kita nga atong katawhan si Pedro, nga nung gihimo niya ni, kay nabag-o si Pedro sa iyang kinabuhi. So ikaw ug ako usab, ang Ginoo magbag-o sa ato.
wala ko kahibalo og unsay inyong nahimo sa kinabuhi. Dili ko interesado kung unsay gihimo. Apan nahibalo ako nga ang atong Ginoo makapabag-o kaninyong tanan kung mosalig kamo. Si Jesus sa atubangan ni Pilato. Unya gikan sa balay ni Caifás, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Gobernador ang tag-iya, ang gobernador kini siya ang gi-appoint, gitudlo gikan sa Roma. Dili ni siya relihiyoso. Kini siya gobernador si Pilato. Mga Romanhon ni siya, taga Roma. Mga Romanhon, dili mo to usa ka Ginoo, dili mo to ni Jehovah, dili mo to ni Elohim, dili mo to og usa ka Ginoo. Daghan silang Ginoo. Daghan silang mga rebulto sa balay nila nga ilang ampuan. Nga made sa bato o sa kahoy, daghan silang rebulto. Mauni sila nga wala nga kinis mao ni sila ang mga Romanhon. So ang paglantaw sa mga Hudiyo nila sa mga Romanhon, sila maimpyerno. Nga sila hugaw kaayo, dili sila magpaduol ni ining mga tawhana. So atong tan-awon. Unya gikan sa balay ni Caifás sa bersikulo 28, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag na. Ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mula pa sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa pagpanghinglo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Wala sila mosulod sa templo kay dili sila gustong mahugawan ni ening gobernador nila. Kay ilang pagtuo kung dili ka Hudiyo, ikaw hugaw, makasasala. Sumao nang wala sila musulod. Bosa may gula si Pilato og nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok ni ining tawhana? Versikulo 30. Sila mitubag, dili unta namo siya dadon ngani kanimo kung wala pa siya makasala. Og si Pilato miingon kanila, dada siya og hukmi, sumala sa inyong balaod. Ang bote pasabot ni Pilato, wala ko'y pakialam ninyo sa inyong relihiyon. Inyoha na kamoy bahala sa inyong relihiyon. Ang mga Hudiyo mitubag, wala itugot kanamo ang pagpatay og tao. So ang gusto din nila nga patyon si Jesus. Dili nila gusto ang hustisya. Kay balo mo, ang Roma, ang gobernador, adunay balaod sila nga kining mga Hudiyo dili makasentensya og patay. Dili sila pwedeng magpatay og tao kung adunay hustisya. Sa mga Hudiyo, ang pagpatay og tao batuhon or itambog sa pangpang. Ang sa mga Romanhon ilansang sa cross. Sumingon sila, wala, dili na mo kaya ni, kay wala mi katungod nga siya patyon. Mingon sila, ikaw lang ang makasentensya. Unya, may balik si Pilato pagsulod sa palasyo sa versikulo 33. O gitawag niya si Jesus o gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? 34, si Jesus mitubag, imo ba kining kaugalingong pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa ubang may tungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudiyo ba gyud ko? Buti nga pasabot, dili ko Hudiyo, wala ko kay balog unsa nang inyong problema dinha. Ang imong kaugalingon katawhan og ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong gibuhat? Nganong gusto man kanilang patyon? Si Jesus mitubag,
Ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sakop makipag-away unta aron dili ako itugyan. Dili ako itugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Ang iyang sakop, ang mga anghel, ang mo panalipod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan, dili man niya gingharian ni. O aduna may plano ang Ginoo. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini ako na tawo og miani sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran nga giingon ni Jesus? Ingon si Jesus, ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Unsa maning kamatuoran nga giingon ni Jesus? Si Jesus miingon nga siya ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi nga walay katapusan. Siya lang ang kamatuoran. Dili ang imong relihiyon, dili ang akong relihiyon, kundi si Jesus lamang ang kamatuoran. Siya lang ang dalan. Mao lang kita gatuon sa pulong ni Jesus. Kay siya lang ang dalan nga kita makaadto sa langit. Tungod niini nangutana si Pilato, versikulo 37, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini ako na tawo og mianhi sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, namati kanako. Namati ba kita sa atong Ginoong Hesukristo? Kung naa kita sa kamatuoran, madungog nato ang pulong sa Ginoo. Ang pulong ni Jesus nga naa sa Biblia nga atong gitun-an. Kita mamati sa atong Ginoong Hesukristo. Mutuo ba kamo nga si Jesus mianhi dinhi sa kalibutan aron nga ilukat niya ang atong mga sala? Mamati ba kita sa iyang pulong? Aduda ba tay kalipay nga mo basa sa Bible sa pulong sa Ginoo? Malipay ba kita? Malipay ba kita nga moingon nga, maminaw na usab kami, naa na po'y Bible study karon? Nakahatag ba ni og pahiyom sa imong kaugalingon? Hinaut-on ta nga ang Ginoo magkauban kaninyo karon. Amen.